Upat ang patay human gisulong sa kapin 80 ka tawo ang usa ka banana plantation sa Carmen, Davao del Norte. Misangpot sa pagkamatay sa duha ka gwardya ug duha ka mga misulong ang kagubot nga nahitabo sa usa ka banana plantation sa Barangay Mabuhay, Carmen, Davao del Norte. Sa investigasyon sa Carmen Municipal Police Station, nakadawat sila og tawag gikan sa mga gwardya sa mga plantasyon nga dunay gibanaang 80 ka tawo ang misulong sa lugar Miyerkules sa buntag. Sa pagresponde sa kapulisan, usa ka gwardya ang namatay on the spot samtang usa ka gwardya ang natigbasan kinsa namatay sa ospital. Nailugan sab og armas ang duha. Samtang duha sab sa mga nanulong ang namatay atol sa kagubot. Matod sa kapulisan, nagpailang claimant ang uban sa mga nanulong. 18 kanila ang naaresto kinsa pasakan og kasong murder. Dili kuno kini ang unang higayon nga nagkagubot sa lugar. Since January 2020 na nahitabo ngayon ani nga murag gi-take over nila ang maong plantation. So mo to gi-respondihan nato to og ang nakakuha sa naka-arrest ni og 100 kapin katao nga maong ni-appeal sa pag-illegal na take-over sa plantation. Pagtugod na po sa lockdown, katong ECQ, namalik na po sila, ma'am. Maoro niya pong grupo ha. Then karon na po, namalik na po. Pero ang problema karon is na among namatay.